Balitang Espesyal. Mekaniko patay human madatugan sa iyang giayong sakyanan. Si katropang Rayback sa Sugilanon niini. Patay ako sa 34 anyos nga mekaniko human maipit ilahom sa usa ka sakyanan nga iyang giayo duol sa usa ka bus terminal sa barangay Lapasan, Cagayan de Oro City. Sa investigasyon sa mga otoridad mga katropa gibutyag nga nibigay ang scissor jack nga gigamit sa biktima hinungdan nga nahog gintaw ng sakyanan samtang anaa sa ilahom niini. Pastil lang kumpensaha. Nagaangko ng mekaniko o grabing sumad sa uho nga mo hinungdan gyud siyang kamatayon. Matud pa ni Police Lieutenant Jose Fajardo III, posibleng wa makaya sa maong jack ang ibugaton sa maong sakyanan labi na kay usa kini ka sports car nga ubos ang clearance. Pastilan di malasa. Anyways, sa atong mga katropang kalalakinan para kondisyon gyud ka permi ibabaw sa kama pag turbo mga higala labi naghapo kay kakapoy imong trabaho sa adlawan o nya manguhit pagid si Mrs. magabi. Turbo safe ni mga katropa tungod kay aprobado sa FDA nga dunay maka og klavuwas ka gama sa Yes to Health. 30 minutos sa dili pa inyong labing-labing pag turbo na. Kaysa turbo wagas ang lakas. Alang sa nagkayusag Pilipino para sa Pilipinas, ako inyong katropang Rayback alang sa Balitang Espesyal. Kasikas Express Balita. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.